Maayong adlaw mga kapatid, Liway Abas ni para sa News 5 Bisaya. Posible nga isailalom sa lie detector test ang driver sa namatay nga si kanhing Department of Public Works and Highways Undersecretary Catalina Cabral. Sumala kang National Bureau of Investigation spokesperson Attorney Palmer Malyari, ipahigayon ang maong eksaminasyon kung dili pa makumbinser ang mga investigador sa testimonya sa driver ni Cabral. Una nang giila sa kapulisan nga person of interest sa kaso ang driver nga si Cardo Hernandez nga maoy kauban sa kanhing opisyal sa ulahing higayon sa wala pa kining matay. Padayon pa ang investigasyon sa NBI sa kamatayon ni Cabral nga base sa resulta sa autopsy namatay tungod sa blunt force trauma human mahulog. Samtang gi-turn over na sa DPWH ang computer ni Cabral ngadto sa Office of the Ombudsman. Naglangkob kini og mga dokumento sa kanhing opisyal sulod sa miaging napulo ka tuig. Kipasabpina sa Ombudsman ang maong computer alang sa forensic examination aron masuta kung adunay giusab, gibura o gilaglag nga datos nga adunay kalabutan sa giingong flood control scandal. Kini sa mga atong update, magpadayon na sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa uban pa mga balita ug update. Amping tangtanan.